kita po di ay sinilasa buang kang sinilasa ka. Agi. Kita ay lol. Sakit juga ayo. Sakit juga sanan basta maguba na jud sinilas. Naguba ako sinilas. Wala na ko kapal at sinilas. Tugan din kang mama tunog ka kay gitunog ko ni ma. Sakit kayo. Ato ko uli na ko. Kasapan kong mama ina. Wala na ko sinilas. Unsa ba akong buhaton na parang di ko kasabang mama. Mag-order ng kukuan na shop-shop. Kini ako kay gahi pa sa kunawang. Ginagawa mo? Partan nga. Sanduga. Ay, wala naman ko yung pangkonsumo eh. Wala na dipinsa nga aso. Akong kinabuhi ron. LOL! Makayo ah. Kita ni eh. Nakurot na yun. Saan na akong buhaton siguro nga na. Niya eh. Okay. Pasok ka, wala dyan. Ginagawa mo? Sinuko na ako kay maunong dyan eh. Wala na yung nakabilin. LOL! Sarap. Nam-nam. Ginagawa mo? Wala na dyan. Init na kayo. Ako. Sana akong buhaton ane. Wala na ko'y malburo nga dalag. Na dyan. Lami na kayo higop. Asa? Kami lang siguro. Ginagawa mo? Kuha na makihilo guro na baha. Ini malburo. Malburo blo akong ganahan. Ini kabako na. Koy aso na eh. Kanilang siguro. Puni magsirbi ay kay mabalik man. Man maduktan eh. Live coba ha. Kita ni ay. Order na ko sila shop ay. Kayo ning wala tay aso ning igop. Yung taas kayo nga dili mo upos ba? Pang long distance relationship ba? LOL! Akin na. Taas kayo na. Proklame dyan na kay Malboro Ice Blast nga pula. Okay, kinilang kong uldiron eh. Ginagawa mo? Siyape, 7-11.15. Okay, kinina. Ang address kay Kuan Bulangsuran, Manggako City, Cebu. Ano? Parang maupos pa ka. Kung habang buhay na kang kuha na ka, griliwa ka, naubay na ka. Ginagawa mo? Eh, ay tag maabot ni Rondayan. Ay tao pagdangay lasya shop kay wa na koy. Gusto mo dire. Uy taon ka. Okay, order na. Dali ay tawon. Unsa ka akong buhaton ani? Gusto naman akong tingkoy. Mag-order lang kog lipstick ani oy. Ginagawa mo? Kani murag nindot ni siya. Hello, wow, bagay ni sa akong lips. Nindot jud ni siya. Tag zero. Hala. Kuli nang namaligya ani, tag zero. Ay, kulang pa dahil Foundation University o 163 Bantay Bata. Kani siya Kani bayna na nako. Kani ako location. Purok pulbos, purok liner, purok eyeshadow, CQ, nangka. Ginagawa mo? Mga location niya. Pulbos. Pero eyeliner. Eyeshadow, sityo, langka. Ni na naon. Oh, hello. Oh, hello sir. Madayon ba ka? Oh, madayon kaayo sir. Naku nga ba yung order kay... Oh, naglibog yun ako. Asa ko padulong aneng. Asa niyo, lasang mo kayo Hello sir, murag gwapo juga sir. Padulong na ko.
Naabot na yung deliver. Ora problema na, ready na kaayo ko. Daghan pa kay kong deliveran. Wala pa ganun ni ma-deliver ng uban kay nakuan ko, na-stock up ko. Umbot asa daghan ni lugar na masalaag mong kuan ay. Wala nindot, tagtingog ni mo, sir. Pwede ako na ka, sir. Sir, dali ang deliver, sir. Ako na Ginagawa mo. Tama, boss. kanang di ba ni order ka na ko? Usa kay ito yung order? Isparta. Sandugo. Mo ne. Mo ni sir. Yo. Naka-cash na ka. Ano na ko, sir? Mo na kay daghan pa kay kong deliveran. Dako na kay kong nalangan. Order na ko og buro nga ice glass nga kulor pula. Ano kung nimo ipabayaran nimo na ipautar rin nimo din ha. Wala pa kay cash. Bina. Gini sir. Kailan na itong idugo pito nga ni order og ice glass nga kulor pula. Kabalo ko anak sir. Ido Samantano. Atong sa apelido niya. Kana Ido Samantano. Katong iyang location nga kuan, Pulbos, Pulok, ay Lasher, og Pulok Asyado, City Unangka. Kailan ka? Kabalo ko anak sir. Asam ding balay niya nga, nangita ko niya, wala man kabalo asang balay niya. Kabalo ko anang ngalan, pero wala ko kadungog sa balay anak. Bali dighana kay kung bilang ano. Asa din ko paingon ano, wala man ko. Kabalo ba nimo? Mong mata na yo. Malo na kunapan ra ka. Balikan na kana nako. Pero ikaw utang sa kanimo, wala nagbalik ko mo, bayad ka ha. O sir, kay nindot kini Spartan nga sandugo. Sige. Salamat. Nilipen din sa mama ina kay titinila. Ay, kulang pa rin condition University of 160 Bantay Bata. Kani, final na nako. Kani ako location. Purok Pulbos, Purok Liner, Purok Eyeshadow, Sitio Nangka.